Network Incorporated, DXKO. Profer sa Dubai Utso sa Dayan sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda, dini sa Laglayan sa Cagayan de Oro. Sigahan na may galaong sa katawan, andang serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang musunod nga programa binayran. Bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala nini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Ang pulong sa Dios, Espiritu kini ug kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong mao'y muayo sa imong sakit. Ang pulong mao'y mosulbad sa imong problema. Ang pulong muhatag og kalipay nimo. Ang pulong muhatag og kalinaw nimo. Ang pulong muhatag og kinabuhing walay katapusan. Paminawa si Pastor Alfred Berandal Kaslam. Matag buntag og matag gabi, sugod alas 4:30 ngadto sa alas 5 sa matag buntag, og alas 8 ngadto sa alas 9 sa matag gabi, sugod adlaw Lunes hangtod sa adlaw Domingo. Pastor Alfred Berandal Kaslam, dinhi sa RPN DXKO Tele Radio. Daghang salamat. Hello. Mayong gabi sa tanan, no? Mayong gabi sa tanan sa tanang nagsunod dining maong programa sa The Word of God, Spirits and Life, Pastor Alfred Kaslam. So, among panibaya diha, no? Sa tanan nga naminaw karong kagabion, niyanasab kami, mga gitahasan, no? Sa sangyaw sa mayong balita, nining kagabion. Salamat nga sa Ginoo nga niya nasab og sa dili paday kami mo padayon, magampo na ta. Yes, Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, Ginoo, salamat kay Lord sa kagabion nga dangat kami nga safety dinhi nga dapit ugad. Salamat Lord sa divine protection nga nakaabot kami sa istasyon dinhi sa RPN DXKO nga safety o God. Salamat Lord Jesus nga kanunay ka nagatabon diya sa imong hamili nga dugo kanamo God. Holy Spirit, we welcome you Lord. Salamat Holy Spirit nga ikaw ang the best teacher, guider, enabler sa among kinabuhi. Salamat Holy Spirit nga ikaw mga ministeryo dinhi nga dapit o God nga pinaagi sa imong pulong nga mao'y nagagiya kanamo ugad. Salamat Holy Spirit nga gamiton nimo ang among baba Lord sa pagsulti sa imong pulong. Ug salamat Father God sa kadaugan nga imong giandam kanamo. Ug salamat Lord sa authority nga imong gihatag kanamo aron sa pagbungkag sa buhat sa among mga kaaway nga mao si Satanas. Wala ka na igahom sitan tanang espiritu nga babag sa buluhaton sa Dios akong gibungkag ang imong plano sitan demons, evil spirit, tanang espiritu gikan sa witchcraft, tanang diwindi, tanang espiritu nga libot-libot sa among palibot nga nagngitag matukob akong gapuson in the mighty name of Jesus. Yes, bisan ang mga demonyo nga suway pagbalda sa among pagwali karong kagabion, dili ka malampuson sitan tungod kay you are eternally defeated po. Usa salamat Father God sa imong pulong nga imong ipadayag nga haom ug tukma sa mga katawhan nga imong pinili nga laminaw karong kagabion o God. Salamat Lord nga kanunay ka nagamando kanamo ngadto sa kadaugan. All the glory belong to you Father God in Jesus name. Amen. Okay, sa dili pa tamo padayon igsuon, no? Mag halad sa mig sa kaawit diya sa Ginoo.
Yes. Hallelujah, hallelujah. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'll carry in everlasting arms. You'll never let me go. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'll carry it in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all. Okay, no? So, mayong gabi, pag-usap, no, sa mga tanang naminaw karon gikan sa buhol, no, sa tanang dapit nga maabot nining maong Sibya sa RPN tibok Pilipinas nga moabot nining signal sa DXQ RPN diha sa Facebook ug bisan diha sa YouTube, no, diha sa ug dinhi sa local sa radio ug sa gining channel, no, sa cable. Yes, thank you Lord. Hallelujah. Salamat, no, sa pinabisan pa man diha sa Claveria. Akong itimbaya diha sa kang Pastor Jury Catarata uban sa iyang pamilya, no, kang Pastora Ria Catarata ug sa iyang mga anak ug dito sab sa Claveria kang Pastor Bernie Sinagunya, no, ug sa Bohol, no, sa Bohol kang Pastor Chipilo uban sa iyang mga miyembro diha sa Bohol ug kang iyang anak, no, na Tuto og Silia, no, mayong gabi kanyo tanan diha sa Bohol, no, ug bisan diha sa Maynila naaputay kuan diha sa Laguna, diha sa may Kabuyaw, Laguna kang Pastora Bibian Lizardo. So mayong gabi uban sa iyang husband, no, magandang gabi sa iyo, classmate, no, sa The Word of God, Spirit and Life Bible Training. Classmate ko yan sa Bible. Yang si Lizardo diyan sa Kabuyaw, Laguna. Magandang gabi sa iyo, Pastora. Kasama na yung mga ano niyo diyan, mga membro, no? So mudaghan mo gyud kay ingon ang pulong sa Dios nga ang nakadungog maka ambit sa pulong sa Ginoo, kanang yung mangita gid ba sa kamatuoran kay mao gyud ay gipangita sa atong espiritu, mao gyud ang kamatuoran kay ang espiritu kamatuoran man. Sa mayong gabi, no, sa tanan bisan dinhi sa Cagayan kanang mga membro sa The Word of God, Spirit and Life, tanang members gikan sa batch 1 hangtod sa batch 14 ang mga membro sa The Word of God, dili na ito maisagyod ang pangalan kay daghan lagit kayo niya. Wa po kuan sa ngalan, no, sa dagway noon sa simbahan makita na to mga hitsura pero sa ngalan kato na lang na ilahan nato, no. So ngayong gabi pag-usab, no, bisan sa among pastor Alfred Caslam. So pastor, ni ami diri, no, na gimalimot niya salamat sa Ginoo kay on time good nga nakaabot, no. So salamat nga itagaan mo kami kahigayonan, pastor, ning kagabiyon mayong gabi diha uban sa imong pamilya kang si Pastora Jima ug sa imong mga anak si Dara, si Jiho, si Juas ug si Dibura. Hallelujah. Ug salamat Lord. Naabisan pa man sa kang Mr. Lee Smile. Sir, mayong gabi sir. Long time no see, no? Mayong gabi, banda sa imong mga silingan, si Brother Tata Guno,
no? Mayong gabi diha sa Kamaman-an, sa mga taga Kamaman-an, mayong gabi. Sa tanan diha sa besan sa Balingasag, ako na lang larason no, Balingasag, di Kugman kay Pastor Canilio, ug diri sa Agura kang Danilin Milo, Dunya, ug kang diri sa dapit sa may Lumbiano kang Evangelist Bernard Colors, sir. Maayong gabi. O kang dito si Janjan. Maayong gabi kanimo Pastor Janjan Itok. Sita naman karon. Niya karon no, salamat ka nami guest diri no. Bisan pa man ng mga tanan no nakasunod din mga programa among gitimbaya nga maayong gabi kaninyong tanan igsoon. Igin na mo maisa-isa. So kamo na lang mo sabot nga tanan bisan diya sa Mulugan. Maayong gabi kang Sister Dunya Anabil no. Pitalyo. Ug diya sa mga anak sa Salvador. Mga anak diya nga mga gwapo-gwapa no. Akong itimbaya og si among silingan nga si Romeo magsipok dong ngayong gabi diha uban sa imong mga anak paminaw sa radyo kay aron kuan gyud no. Di kita mailad minaw kita sa kamaturan. So basin og nay itimbaya akong partner no. So gitambaya na niya tanan. So dili na ta maglangag kay atong oras. Kuan kayo dili hiktin. No, so magampo na ta magsugod ta kay atong ani nato dinhi is ang mag-share sa pulong sa Ginoo. So thank you Father God, Lord Jesus Christ, Holy Spirit. Salamat kay Ginoo for gabi una. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit sa you're welcome this evening sa espiritu nga may sugon sa pagsangyaw sa imong pulong Ginoo unsa kagagamhanan Lord Jesus. Salamat Lord Jesus sa thank you Father God sa anointing ang gihatag kanaro kami na nga ang among pagpanulti their spirit and they are life. So salamat kayo Father God, Lord Jesus Christ, Holy Spirit, ang salamat ang bagdong sa pangalan ni Jesus. Amen. So dinhi ko nag-pick up sa kuan Roma 10:9. Sa kay kun pinagi sa imong baba magsugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magtuo diha sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay maluwas ikaw. Kay ang tao nga nagtuo diha sa iyang kasing-kasing ngadto sa pagkamatarong ug siya magasugid pinagi sa iyang baba ngadto sa iyang kaluwasan. So nag-ingon siya nga kung isugid daw nato sa kinasing-kasing natong baba nga magasugid ta nga si Kristo Jesus Dios nga pinaagi kaniya nabanhaw ta. Pinagi kang Kristo Jesus nabanhaw ta dili sa atong lawas kung dili nabanhaw ta diha sa espiritu. Kay ang Dios espiritu, si Kristo espiritu, tao espiritu, Satan is spirit. So kung inasugid na nato nga si Kristo Jesus Dios, nahimo po kang anak sa amahan. Kay dili magkamahimong anak sa amahan kung ikaw dili ka magasugid nga si Kristo Jesus Dios, or dili po ka mahimong anak kung dili nimo dawaton si Kristo Jesus nga personal nga mangluluwas sa imong kinabuhi. Kay pinaagi kang Kristo Jesus, ikaw naluwas. So naluwas ka na kay kagawasan, so you're the freedom na kay kagawasan dinhi sa kalibutan kung sa nauna nga ngit-ngit ka hantod karon. No, dagha pagyapon nang nangahitabo sa pag Kristiyano na siya. No, maski pag Kristiyano siya, naagyapon siya sa kangit-ngit, naagyapon siya sa gingarian ni Satanas, sama sa unsa man. Financial. Una, financial. Ilabi na karon nga krisis siya tungod sa COVID. Daghan nagaguol nga puro na lang sangyaw krisis. So ang gihiktan sila sa ugampay nabugusan sila sa poverty ni Satanas. O nabugusan sila sa sakit. No, sakit nga kung gamay na lang gani nga kanang sana kanang ma-feel nila, no, naman sila sa pagbati, ma-feel nila nga huy dili maayo, delikado, so nataranta na sila, wala na sila freedom, wala sila kagawasan kay wala man sila gatuo ni Kristo Jesus. Ingon din sila nagtuo man mi, kung nagtuo ka why man nga dili ka motuo sa iyang word nga pinagi sa iyang labod na ayo ka sa tanang mga sakit.
Di ba, niingon man diya sa Biblia nga, pagtuo. So, kung niyo kag nagtuo ko, Lord, nga kanang naayo ko na sa sakit, naayo na ko sa sakit, nagtuo ko, Lord, nga dato na ko. Karon kay namay nangutana nimo maigsuon. Niingon man din mo may nagpaampo lugar ka, nagpaampo na ka. Kay daghan man gyud dinhi magkuan, mag-text na pastor, ampo ko, magpaampo ko. So, nagpaampo na ka sa pastor o sa iyong pare o sa iyong ministeryo, misteryo sa inyong sumana kanang dako-dako sa iyong pundok. So, nagpaampo na ka. So, nag-ingon na ka nga, naayon na. So, naayon na ka, sister. Karon kay namay nangutana nimo or gipangumusta ka. Sister, kumusta naman ka? Napalagi sakit pagihapon. So kinsa man nagbungkag sa ampo may suon? Ikaw ra. The choice is yours. So nag-ingon ang Ginoo nga naayo ka, pinaagi sa imong naayo na ka sa imong pagtuo nga naayo na ka sa imong sakit, pinaagi sa imong pagtuo. Diya sa Biblia kung imong basahon diya sa Mateo, daghan kayo nagtuo nga pinaagi silang pagtuo na ayo sila mga sakit maski pag wala sila natuan ni Kristo Jesus, pinaagi lang sa pulong ni Kristo kung sa imong isulti Ginoo, ako maayo ang akong igsoon or anak ba to nga tuwa sa balay ug unsa imong so ang iyang pagtuo mo ay naka ayo niya ikaw kay wala man kanituo. So naingon pa makagnaap pa, so nagpabilin gihapon ka nga naa kagyapon sa kabug-usan sa kangit-ngit. Naa gyapon imong doubt, naa pagyapon yung pagduha-duha sa Ginoo. Kay kung dili ka maduha-duhaon, huptan nimo nga naayo na ka. Maski pag naa pa sa imong gibati, naa pa manggod maigsuon na pa manggod si sir, huptan nimo nga naayo na ka. Kay kung imo na buhian kanang imong pagtuo, diha gyud ka mapildi gisuon. Moro ko gihapon sa COVID. Sige lang kag tan-aw sa COVID. Hanto na balaka na ka. Huy, nun sa may COVID. Huy, nun sa naman nga. Wa pa manggani nakatunga namatay atong Yolanda og to? Sindo nga 2,000 kapin o niagbot pa magig 3,000. Wa pa katunga ang namatay sa COVID nga taranta na. Nga katumang ganing nangahilata po sa kalamidad sa Sindong or sa Yolanda. Wa mangato nakapangandam. No, wala na sa nakapangayo pa sa ilo sa Ginoo. How much more nga kanang COVID, napakay chance nga makapangayo kag pasaylo sa Dios. Amen? Hayahay ang mga anak sa Dios kung mutuo ta niya. Walay krisis, walay kabalaka, saman walay kanang iya sa kangit-ngit. Kung naapa ka sa kabukusan sa kangit-ngit nga nabalakon ka, nabalaka ka sa imong bana kay basi unyang naunsa na ka bana to sa abroad. Nabalaka na ka kay akong bana ra karon nagbiyahe basi pagbalik adto na natoy baji. O nabalaka ko sa akong asawa karon nga basi unyag lahi na to. Dahang kag mga negative thinking sa imong nahuna tungod kay wala kay Kristo. Walay Dios sa imong kasing-kasing. Ang the word of God, spirit and life, ang tibukan membro walay mga kabalaka. Walay krisis nga naman kay nakabalo naman mi sa unsay otoridad nga gihatag sa Ginoo. Once nga ikaw mahimong isugi nimo si Kristo Jesus nga og nagatuo nga siya ang nagaluwas nimo, no? Naluwas na kaniya pinaagi sa iyang grasya dili sa imong buhat. Kay kung imong buhat nga na ay naluwas na ko Lord, naluwas na ko kay nagtabang ko sa akong kasilinganan, nagtabang ko nga nanghatag ko ipasigarbo pa gyud mo. Wala gyapon ka naluwas na nigsuon. Kay nga naman imo magipasigarbo imong kagalingon nga nitabang ka kisa magipasigarbo dili si Kristo Jesus kundi ikaw ang nagpasigarbo nga na naluwas ka. O naluwas ka sa imong pamaningkamot ka ang diha gibutan sa diha sa Bible, naluwas ta pinaagi sa grasya sa Dios dili atong buhat. So bisag na ang diha ang COVID dili ta matanta may gisuon. Kung ikaw sige kag paminaw, magpaminaw ka sa balita, ang imo pong paminaw tuwa po dito sa COVID. Nangabala ka na ka huy naunsa ko tungod gisuon tungod kay wala tay pag-ampo. Walay pag-ampo sa Ginoo nga walay pagtuo. No? Kung kay tayo nga magtuo, apan nabala ka sud naagya po ka sa kangit-ngit. Kay kung ikaw nagatuo sa Dios, imo nang isandig sa tanan niya. Kung pag humanag yung pag-ampo, salamat Lord nga akong mga pamilya nga bisag asa paingon kanunay sila safety kay nag-ingon imo pulong Lord nga nagtuo man mi nga ingon pulong nga ikaw ang may magbalantay walay makulang namo. So karon kay niingon ko yung pulong niya nga walay makulang niya ano na ko hinunsa mo to wa gihapon imong pagtuo kay wala ka nagsalig kung nagsalig ka sa Ginoo salig ka sa imong
imong pamilya or imong mahal sa kinabuhi or unsa pa dinha, dili na ka mabala ka niya kung nisalig ka sa Ginoo niya wala ka gisalig sa gyapon sa imong pamilya, wala gihapon ba kay naa magyapon ang pagduha-duha ang imong kahadlok, no, ang kahadlok nga iya gyapon sa kan Satanas. So kay si Satanas spirit man, so ang COVID espiritu. Bisa usaw nimo na og kanang na mga sa tawag ana balaod, no, balaod about the health. May na siya. But kung walay Dios, wala gyapon siya pulos. Pero kung naay Dios sa imong kinabuhi, dili gyud ka maunsa. Kay bisa pag-asa ng COVID, dili nimo makita ng kontra. Kay ang kagaw na ana. Nana ang kagaw, ang imo na lang ang pagsukol, pag-away. Nga unsa ang gihatag sa Dios sa imo kay si Kristo Jesus adeser siya gibiya, ang Amahan naghatag sa iyang otoridad. Unsa nga otoridad? Ang pangalan ni Jesus. Ang pangalan ni Jesus gamhanan sa tanan gamhanan, walay makalabaw. Kay si Satan is pildiro na. Wala na siya katungod nga magbungkag nimo kung dili po ka musukol niya. Kinahanglan nga musukol ka nga obey ka sa pulong sa righteous ka in the sight of God. Amen. Kay kung imo lang nga may na kay ko ana nakasabot na ko pero apan wala nimo buhata. Ang diya sa Biblia is unsa ang nasa Biblia imong pagabuhaton para mahimo kang righteous at tubangan sa Ginoo. So gingon siya ningon sa iyang ingon dinhi sa kanang Juan, no? Juan 1:5-4. Ingon sa 5 siya. Kay ang tanang anak sa Dios. So di ba akong gingon kanina nga kasadiyang nagsugid na ta nga anak nato nga nituo ta nga pinagi kang Kristo Jesus nga nabanhaw ta na luwas, no? Langkob na laluwas na ka, wala na kay sakit, wala na kay sickness, no poverty, no doubts, no fear. So unsa na may gibutan niya sa Juan? Siya kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan og gidaog na nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. So simple na kayo ang gihatag sa Ginoo. Ang gidaog na niya ang kalibutan, kisa may nakadaog. Si pinaagi kang Kristo Jesus. So sa gidaog naman niya ang kalibutan, nakaambit ta sa kadaogan ni Kristo Jesus tungod kay ato man siyang gidawat ug sa atong kanila kasi nga siya ang may magbalantay nato. No, siya ang magbalantay sa mga karniro nga nakaila sa mga tingog sa nagbantay sa karniro. So siya may na nagbantay, nakaila ka sa tingog sa imong agalon nga ikaw may ang karniro sa Ginoo niya. Ang imong magbalantay, nakaila po ang magbalantay nimo nga righteous ba ka in the sight of God. Diba? So klaro kayo siya nga pinaagi lang sa pagtuo, makabuntog ta diha sa mga kabugusan nga gihatag ni Satanas sa imo nga hantod karon wa pa gini mo siya buhi wala pa nimo siya wala pa ang Yahweh nga nanaunta nimo apan imo lang gyapon sige padlakan kay nagpabilin ka diha sa iyang kahupnganan sa kinaiyahan sa kang Satanas. So klaro kaayo nga ang gihatag sa Ginoo freedom na kay kagawasan pagtuo nga hayahay ka, haruhay ka, wala na kay kabalaka, wala kay sanad ka nang ang imong pagtuo nga dili gyud nimo siya bulagon na kanang huptan gyud ang imong pagtuo sa Ginoo. Kaya kung imong huptan hantod sa hantod madaugod gyud ka. No miski pag sa napa kay gipati na kay espiritu naman kanon kay this is the representation of the Holy Spirit. So wala na ta sa pagbati, wala na ta sa pagbati sa kahibalo. Ang atong pagbati is in the spiritual realm. Nga unsa ang saan sa Ginoo, di ba? Ningon siya nga pinaagi sa atong pagtuo, pinaagi sa atong pagtuo namo, Lord, nga ikaw ang magasupply sa tanan. So tuhuan na nimo nga ang Ginoo nagasupply abundansya. So no, abundansya na ang mga panalangin nga ihatag niya nga lugar sa among pamilya. Hayahay kayo nga imbes kay krisis, apan wala gyud minapiktahi. To God be the glory. Nag-awas-awas ang panalangin nga bisag ang bugas dapat natingala mi nga ang among half sack dapat mahurot siya kanang sa nauna nga dili pa lugar kanang wala pa 15 days hurot na. So karon magsapon na pud ang bugas wa pa mag 15 days na sad daa pay
panalangin nga gihatag na po sa Ginoo. So nagpundo-pundo ang panalangin sa Ginoo, dili mahutdan. Inana ang Ginoo mutuman sa iyang pulong kung kita pong mga anak sa Dios nagatuo po niya. Mo man ang gipangay sa Ginoo ang pagtuo ra gyud ang iyang kuan nga matinud-anon bata sa Ginoo nga maski pag unsa ang kalamidad nga maabot sa imong kinabuhi apan kung ikaw midot-dot no nidot-dot gyud ka sa Ginoo dili gyud ka mubulag sa iyang presensya, hayahay kita may suon. Hayahay ang mga anak sa Ginoo, hayahay ang mga anak sa ang mga membro sa The Word of Spirit and Life nga among gisimba nga ang buhi nga Dios nga among gialagaran nga Dios nilang Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Hantod karon Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Walay kausab. No, ang tao ray na usab tungod kay nalinlang lang sila sa mga kalibutanon. So mauray makabuntog, ningon na siya dito sa, nisumpay din siya sa 5, nga mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus maong anak sa Dios. Na ikaw, wala ka nito ni Kristo, siguro ka nga mabuntog nimo ang imong kaway? Dili. Tungod kay, anaa pa imong pagduha-duha niya. No? Kung imong huptan, kung wala kay pagduha-duha, diha sa pagtuo nimo sa Ginoo, hayahay gyud ka magsuon. No, baski pag ang imong abana tagdugay mo uli, dili ka mabalaka. No, kay ngano man nagampo man ka, nagampo man mong magtiayon or mga pamilya, nagampo man mo nya, imo ra gyapon gibungkag, wala gihapon mayon naday ka madungga sa imong mga silingan or sa mga nakita nimo sa FB, huy mong bana na huy mong anak tudod na nabalaka na dayon ka. Di ba? Nabalaka na dayon ka tungod kay nagtuo man ka sa imong na dungog. Pero kung mingo ka, Lord, di makumabala ko, Lord, kay naingon ko kayong pulong, dili kumabala ka sa tanan, kay ikaw ang may magbalantay. So, di ba, hayahay? Paghuman, wala na. So, dili na makasugok kung mabaraka ka, Jesus na yung pahawa. Imong kanang tapuson ba, ang kanimong kabalaka nga, kay ang tao kung mainjikan na gani sa tanas na agyo na ang pagduha-duha, no? Ang kahadlok na agyo na fair, kahadlok kanang mga sakit. O gyud na siya kasagara ipana sa tanas. Number 1 gyud na ang sakit, mga kanang pagduha-duha. Kay suman ayo ba ko wala. Suman na pa ba? Ana pa ang imong na suman ba ko or naa pa man? Ay naa pa man. Wala. Bungkag imong pagampo, no? Kung imong pagampo nagampo nagpaampo na ka unya pag man nagpabayad na pagkampo dahil same na gyapon imong problema, nawala ang imong pagtuo sa Ginoo, no? Ang pagampo sa kung nagpaampo ka or nagpaampo ka or nagpatiwas, huptan na. Dili kay ay pastor naa pa man. Ano ba itong gitudlo nimo? Ano ba itong gihatag nimo sa kanang pulong sa Ginoo, no? Nga naminaw kadabi din niya, wala gyapon nimo siya gikinabay, wala gyapon ni hinumdumi kanod kay gikawat pod sa yawa. Kay ang yawa mo kawat na siya kung unsa imo napaminawan diha sa radyo or sa imong pagbasa, kay siya ang si Satanas po ga-control po na siya sa kalibutan. Pero kung nisali ka sa iyang pulong sa Ginoo, si Satanas dili makakawat sa imong kahibaluan. Amen. So, mo na giingon sa Ginoo kung ikaw nagatuo sa pulong sa Ginoo nga naa mo faith. Faith is act the word of God. So, mo na siya ibut pa sa buti sa faith. Dili kay faith lang ka, wala nimo gi-act. So, nahimo kang kanang sa toker o asinter ka diya sa pulong sa Ginoo. So, ang giingon, faith, believe, act. No? Simpura kay gihatag diya sa Biblia. Hayahay ang mga anak sa Ginoo kadiyang nakasabot ta. Pero sa diyang wala ka nakasabot, maglibog pa ka. Apan kung sa dihang kanunin nimo siya bansay-bansayon, mo na giingon diha nga ni pastor nga kumuans mo ambak ka sa sakayan, diha nakatirahan. Apan kung ang imong pagtuo sa Ginoo hugot, so hayahay ka paghuman. No, dot lang ang Ginoo dili mo bulag. Kung dili lang gyud ka mo bulag sa pulong sa Ginoo, hayahay gyud ta maigsuon. Walay krisis, walay sakit, wala tay kahadlok ang mga panadimik sa mga kalibutanon, kay ang anak sa Dios safety, no? Bisag unsa diha ng mga kanang usay ng mga nanapoy ilang matimailhan nga kanang bisag buhok na kuno sa mga daghang kay mga sign na wala na gibuangan na gyud mo ang yawa ko gira ba magpabuang na mataranta na pug ka. So ikaw kay nag-focus man ka sa imong dungog, kay tuwa man ka sa imong pagbati, napalpak na pug ka, di ba? So kung nidot-dot ka sa pulong sa Ginoo nga hayahay di ay
Lord, thank you, Lord. So, makadaig ta, Lord, thank you, Lord. Nga pinaagi sa imong labod, ako na ayo. Pinaagi sa akong pagsugid, Lord Jesus, kanimo, ako na himong anak sa Ginoo. Di ba, haruay? Di, ba't imong anak, imong anak, nakasandig na sa imo, di ba? Nakabalaka ba din na? Walay kabalaka imong mga anak. Tungod kay, nagtuo sila nga, kamong mga ginikanan, milyonarya, bilyonarya. Amen? Ang mga anak ko, ay mama, dang hatag kwarta, Arki ba mi? Yung sa Arki day mo, Arki mi, Arki. Rich kid daw kuno sila, rich kid. Muna ilang gibuot pasabot nga Arki. So, ihatag na po na ako akong kapartner. Amen. So, muna, no, kung napig na to si Kristo, kung naagi ka sa Ginoo, labi lang nasabtang yun pagkayo ni mo ang pulong, munang hayahay, makaingon tag hayahay. Kaya magilisod basta na ang Diyos sa atong kinabuhi, no? So, ako po bigsoon mo, share po ko sa pulong sa Ginoo, diri sad ko gidala, no, akong basahon sa atong mensahe, no? Diri sa Roma gyapon ni siya maysoon. Sa Roma, Roma 8, magsugod ta diri sa 31, paingon ni sa 37. So, kung basahon, no? Karon, unsa may atong ikasulti, may tungod ni ini. Kung dapig ka nato ang Diyos, kinsay makigbatok ka nato. Sa 32, kung wala magdumili ang Diyos sa pagtugyan sa iyang anak, ngadto sa kamatayon, alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Sa 33, kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Diyos. Ang Diyos mismo nag-ila kanila nga walay sala. Sa 34, may makahukom ba kanila nga sila sadaan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atuwa siya sa tuo sa Dios ug nangalyo po alang kanato. Sa 35, busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? 36, sumala sa gingon sa kasulatan, tungod kanimo na miligro kami sa tanang panahon. Mahisama kami sa ihawon nga mga karniro. Sa 37, dili hinoon, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. So ang Dios magapanalangin do sa iyang pulong, no? So diri magsuon sa atong mensahe, tukma gyapon ni sa mensahe sa akong misis, no, kay ang iya kanabang kung gidawat nimo si Kristo Jesus sa imong kinabuhi, hatagan ka na, nahimo ka ng anak sa Dios. So kung anak ka na sa Diyos, igsoon, doon na kay rights and privilege nga muduol sa imong amahan kay anak ka, nabay anak nga dili makaduol sa imong amahan, no? So, mo na igsoon nga diri sa 31, nag-ingon diri, no, nga kung ang Diyos dapig ka nato, kinsa may makigbatok ka nato. So, andito kayo ang mensahe sa Ginoo, no, igsoon sa para sa ato ni tanan, no? Kay kitang tanan manggod, kung kining sa Roma, kung imo ning sabton ang tibuok chapter, nagisgot kini sa espirituhanon ba nato nga kinabuhi, di sa spiritual life nato migsuon. Nagisgot ni siya dinhi. Muna nag-ingon si Apostol Pablo, pinagi sa giya sa balaang espiritu, no, nga ang pulong sa Dios nag-ingon nga kung ang Dios dapig kanato, kinsay batok ka na to. So, kun daw, nganong kun man. Kung naa ba? Kung naa to ang Diyos, walay batok. Sa to pa di ay, ang Diyos, wala siya mo, dapig sa tao, kay tungod kay ang tao, nakasala man. O nakasala ang tao, mo na nga, wala, nahimulag ang tao sa Diyos. Mo na nga kung ang Diyos, dapig kanimo kinsa may makigbatok nimo. So doon na day mga requirements igsoon aron ang Dios
ug ikaw magka kuan ba magka fellowship, magkauban, magka-join ba ang tao ug ang Dios. Mo na nga kung naa ang Dios nimo sa imong kinabuhi, walay makigbatok kanimo igsuon. So mao ni siya no nga sa ato pa kung ang Dios di ay kay kun magam siya igsuon kanang if ba kung sa kwan if sa ato pa wala. Mo di ba? Mo nang giingon diri sa Santiago no? Kung adunay masakiton, sa ato pa wala. No? Kung adunay masakiton, ipatawag ang pangulo sa iglesia, sa simbahan, kung adunay masakiton. Pero kay wala man sa ato pa, dili nimo tawgon. Kung kung magmasakit, so tawgon nimo ang pangulo. So dili pod no kung ang Dios dapig nimo, asa may day requirements aron ang Dios nga ato nga dapig sa imong suon na day requirements sa suon. Kinahanglan nga muubi. Wala siya migsuon mo nay gikinahanglan sa tao nga muubi ka sa iyang pulong aron ang Dios ug ikaw dapig, no? Dili magka bulag ang tao ug ang Dios. Mo na nga kung ning ubi ka sa iyang pulong, wala gyud makigbatok nimo igsuon. Mo na nga hayahay atong kinabuhi kay kanunay ta proteksyonan mo nang giingon diha nga kung partner nimo ang Dios, no? Hayahay labi na sa imong trabaho, negosyo, kung partner nimo. So mo nang giminsahe sa atong igsuon nga si Dunya Guapa no natong atong gabi. Nag-ingon siya nga ug pagdegosyo ka, kinahanglan partner nimo ang Dios. Nan kung partner man nimo, so lagi yang bahin. Ikaw kuno partner ta di ko nimo tagaan. Ay dili ko modapig nimo. Kay wag ko nimo tagay. So kung ang Dios tagaan nimo sa imong para sa iya ha, kay ang Dios magi hatag nato. So lagi iya ha, igsuon. Lagi bahin ang Dios kay siya man ang tag-iya, di ba? Wala may ato, iya ang tanan. Muna nga hayahay atong kinabuhi igsuon kung ang Dios dapig ka nato kay matud pa diri no atoy padayon diri sa 32 kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan. So tanan no? Alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? So ayahay kayo igsuon kay muhatag yun ang Dios kay wa gani magdumili siya sa paghatag siyang anak ngadto sa pagtugyan sa kamatayon unsa pa ka ang imong pangayoon kagamay ra ana igsuon. Di ba? Mo nag-ingon diha sa Juan 3 John 3:16 no? Tungod kay nahigugma ang Dios no sa kalibutan tungod nini yang gipadala ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga mutuog mosalig kanya dili malaglag kundi magkabaton og kinabuhing walay katapusan. So unsa man ibot pasabot anim son duna di ay ang Dios dunay kuan nga dili sa mamugos ba? Si bisan kinsa nga mudawat bisan kinsa wala gi-offer siya nga libre pero wala siya pugsa nga wala siya gi-enforce nga o dawata wala kuan lang kanang gusto man sa Dios nga ikaw gid mismo ang mudawat mo na nga ang Dios dili mamugos kung unsay gi-offer niya nga para sa mga tao, di ba? Kay laman sa tao ang pagpili, no? Dili man gid nimo makuan ang tao kung ang tao yang gipili ang Dios. So hayahay dapig niya ang Dios. Kung gipili niya sa Satanas, dapig niya sa Satanas mo nang mungkin na boy hayahay pod sa kalibutan puros kalapait kay mao man ay nature of Satan. Kapobrehon, mga sakit, kamatay, mga kalibog sa mga tao, mga basta naa diha ang kagulyang, no? Mo na nature of Satan. Pero kung nabilong ka sa nature sa atong Dios Amahan, tungod kay dapig siya nimo, so ang imong kinabuhi hayahay gyud wala gyoy maka hindi walay problema, walay makigbatok, no? Walay makigbatok nimo tungod kay ang Dios dapig man nimo. Kinsa may labaw pa sa Dios wala. Satan wala. Mo na ang suon mo nang hayahay atong kinabuhi no. No? Kinsay mangahas no? Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. So ang sala dahil may suon mo naka pahilayo sa tao. Mo na nga isuon nga
kung nagbuhat ka pa og sala, igsoon, dili gyud mo dapig ang Dios nimo. Mo nang ang imong kinabuhi kalapait. Amen. Amen. So, matinud-ano lang tayo igsoon sa atong pagpangalagad sa Dios, no? Kay kana bitang pulong bitaw nga igsoon nga iyang gi padayag sa ato mga igsoon. Dili biya na ingon nga di kita yung bakak. Igsoon tinuod yun na kung mubarog gi kada sa iyang pulong, ang Dios mahimuot yun nimo igsoon. Amen. O tinuod na igsoon kay sa ako nahitabo magina nga sa dihang gibirahan ko si Yawa mga igsoon. Primero to hinay pa kay to mga igsoon. Kumbaga sa mga gagmay pa itong mga sakop ni Lucifer. Gagmay mga sakop ni Lucifer, birahan gyud ka kay ngano. Nagtuo ka Ginoo. Di ba? Gawas lang kung wala ka mo tuo kay wagi di gyud mo duol sa Satanas kay dapig dagon sa imo si Satanas. Pero kung dapig ka sa Dios, ang yawa pud maningkamot sa imo nga birahan kanya. Pero ang kanindot lang sa Ginoo igsoon kay di gyud siya mohatag og pagsuway nga dili nato kaya. Mao na nga hayahay kay ta igsoon kay mo barog lang tada sa iyang pulong sa iyang mga saad mga igsoon. Wala gyud makigbatok nato igsoon. Mo na nga sa ako nahitabo sa ako igsoon no. Kay kato ako magitong experience akong kinabuhi igsoon nga madaugon jud ko igsoon. Amen. Tinuod yun na kay sa dihang gibirahan ko sa Yawa, giulaw po to sa Dios igsoon kay kini bitang magtuo na ta sa Ginoo. Suwayan kita igsoon kung unsa gyud ka tinuod ang atong pagtuo. Mo na nga sa dihang gibirahan ko sa Yawa igsoon, dili mo to basta-basta. Kay pila ka bulan sad ko ato igsoon nga nahitabo nga kuan gyud kanang wa gyud akong maglisod gyud ko igsoon. Karon na nako maglisod gyud ko lakaw tungod sa nahitabo nga nahulog ko diha sa nahulog mo sa diha sa Mangima no. Katong nahitabo na ko miyagi ako na gilakbit igsoon kay tungod kay maayo gyud ang Dios nga sa dihang nahitabo sa ako igsoon nimbarog lang ko duha ra gyud ka pulong ang akong gibarugan nga pinaagi sa iyang mga labod human ako giayo. Amen. Ug sa iyang pulong nga iyang gipadala dinhi sa kalibutan sa Salmo 107 verse 20 mao ra gyud akong gi-apply nga hinagiban sa Dios nga aron ang Yawa di gyud magmalapuson piltiro na gyud siya isuon. Mao na nga yahay kay ta migsuon kay aduna tay mandalaban dapig sa ato. Kung ikaw dapig sa kung ang Dios dapig ka nato kinsa may makigbatok wala gyud. Mao nang hayahay ta kay dahil mga pagsulay nga mo abot sa itong kinabuhi para anang kining makasakit, di ba? So dili na mo makapahimulag sa ato samot hinungtag kalig-on. Di ba? Sa dihan suwayan ta, sa dihan naka-overcome ta kay we are overcomer man gyud. Sa dihan naka-overcome ta mo samot tag ka ingon Lord, tinuod gyud ay Lord. Kaingon gyud kay suon nga tinuod gyud ay pulong dili gyud bakak kay ngano. Kay tutok ka ba? Dili gyud ka magdudua o di ka matukag doktor mo na ingon nga di gyud mahimot ang Dios sa imong kinabuhi. Kay sala biya gina magpalalom bitaw kay suon og study tuon mo inom kag tambal. Sala biya na gina kay wa ka mo tuo sa imong Dios nga mananambal. O man igsoon. Tinuod gyud na siya kay kami wa na magid may inom og tambal kay may sulti sa Dios nga kung dunay magmasakiton ipatawag ang pangulo sa iglesia. So tinatamano nimo na. Di ka di tawag sa doktor. Kay tawag sa doktor, makonsensya bigay ison kay miingon biya ang Ginoo nga nganong ato mga doktor nga niamang ko gamhanan ko mas labaw pa sa tanan, no? Mo na nga hayahaya nga atong hinabuhi sa tanan membro da sa The Word of God Spirit and Life kay nabinagit kay tanang membro no lahimo ng millionaire, billionaire, Amen. trillionaire tungod kay matinud-anon diha sa pulong sa Dios may igsoon. Amen. Ayun gud ang pulong sa Dios igsoon. Kini dayong paghatag nimo sa bahin sa Dios may igsoon. Mo din ang usa nga kabutang nga gikahimutan sa Dios. Amen. Ha? Dili na ikaw wala magpasabot nga naghatag ka na igsoon para na sa Ginoo. Kaya ang Ginoo wala magkinahanglan na may igsoon. Ikaw may nakinahanglan na kaya ang Dios nakakita sa imong kinabuhi. Wala nga ingon gid siya sa Malakay, no? Sa Malakay, niingon diri sa Malakay aton aning dalion magsuon kay
ang atong oras, no? Narabay nag-text. Ako lang basahon karon. Ako sa basahon ako sa nitiwason. Diya sa Malakay City, no? Tres City. Dayon siya na kamo sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod apan pamalik kamo kanako ug dawaton ko kamo nangutana kamo unsa may among buhaton aron makabalik kanimo. So mangutana kay igsoon ngano unsa may buhaton gini makabalik ka sa Dios, di ba? Mingon diri siya sa verse 8. Mangutana ako. Matarong ba sa usa ka tawo ang pagpanika sa Dios? Dili. Apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi sa mga ikapulo ug mahalad. So ang kini mga igsoon mo na gini pagkaanindot ba? Kay kung makasabot lang kita ani igsoon, kining napulo og mga halad, iya na sa Dios igsoon. Mo na nga dili nato na ang kunon nga ato lagi apong iapil. Hatag na ato sa Ginoo kay ang luyo anak man mga igsoon panalangin mubalik sa inyo. Amen. Pilo gid igsoon tinuod niya amo gina na experience among kinabuhi tungod kay amo ginang gibuhat. No? Kay kano man siya nagsabtan ako ba nga kana dayong para iya sa Ginoo kanang ingon siya nga diri sa teno dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto sulay ako ninyo makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo nga madagayaon gayud ang mga panalangin so madagayaon mo igsoon asa man dalhon mo sa balay dito sa templo sa balay kisa man ang templo kanang balay ug templo mamaoro na siya igsoon kisa man ang balay di ba matud pa sa unang Korinto 3:16 nga walay duha-duha kamo ang balay sa Dios di ba kita we are the temple of God so dili dai kana dai kapulo para dai sa aton na misun mo na nga ang pagkaon sa atong panimalay dili gid mahutdan maigsoon. Amen. Kaya naghatagog ka para sa Ginoo niya diha gid sa balay sa Dios. Kita may balay kung imong tun-an pag-ayo mo igsoon, kita ang balay sa Dios. Amen. Di ba? Matod pa sa iyang pulong, kita ang balay sa Dios mo na nga sa atong balay dahag pagkaon kumpleto na igsoon kay balay good. So, mo nang di ta mahutdan, di ta magapangutang, di ta di ta salig sa uban. Kaya naaman kumpleto daghan man. Di ba? Matod pa sa dito sa Juan, no? Katong giingan sa ni Jesus nga nagabay pagkaon diha. Ingon di ba? Katong kamoy pagpakaon anang mga tao. Di ba? Unsa man toy giingon ni Jesus? Naba mo'y isda. Insing ingon tong mga apostoles nga dunay 5 ka tinapay ug 2 ka isda. So unsay gibuhat ni Jesus sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda? Iyang kuha ang tinapay ug ang isda iyang gipangalanginan. So ayan niya gibalik. So ana di pud mga igsoon nga ang atong ayang bahin sa Dios atong ihatag sa iya pagbalik anak maison pilo-pilo napay sobra di ba matud pa sa pulong sa Dios doon na pay 7 ka bukag ang naghingapin so inga na mison ang saad sa Dios di man gid mapakyas kay mamanag iyang saad dili man sa tawo nga mamakak maison kana ang atong buhaton musalig ra kita mutuo di ba. Kung natuo ka Ginoo, labi na kay daghan kayo nagsampit og Ginoo pero wala di magbasa sa pulong, di gyud na magsilbi igsoon. Kay daghan nag-ingon nga Ginoo nya wala magtuman, katulo man nagtuman may panalanginan, mga nagdawat, di ba? Mamakadawat sa panalangin kay mao may nagtuman. Unay daghan nagtuo pero wala magmutuman di. Palpak gyapon na lang kinabuhi, no? So ato sa nindabasahon niya nag-text magsoon kay si pamilya ni brother. Ako sa masama siya kaya aron dili siya magkuan. Ako masaw no. Good evening, Brad. Ingon man sa imong gwapa nga kapikas nga si Teacher Lisel, ha? Salamat sa inyong mga panimbaya ug sa inyong wali karon sa pulong sa Dios. Gimingaw nako simba, Brad. Di pa man makasimba senior citizen. Sige lang, Brad. Nakauban ara gihapon ta kay gimingaw nako sa inyo og atong mga kauban nga mga senior sad. Greet ko Brad Tuting Amurio ug Brad Luloy Rugay. Si Brad Luloy Rugay no. Salamat Brad sa pagbasa. God bless you to. Brad Tata, no? Ay kabala ka Brad Tata kay abot ra gyapon na. Ay kabala ka kay kadako kay atong simbahan, no? Kung kita ra gyapon ta diha kay
mulurang naman gyapon na mapulhan naman na sila mga mapulhan naman na mga tao gud karon gani hapit maragwa naman gani siguro. Pero sige lang pailob lang ta kay ang Dios kanunay nagatan-aw sa mga tao nga kinsa tong matinud-anon. Amen. Amen. Okay. So tas patat niya migsuon pero ang atong oras kay hapit naman no. So mag-ampo pa ta. So magkanta sa tag kaisa no para hinapos nato no. So salamat kayo sa mensahe nga Yahay. hayahay kayo ang kinabuhi migsuon basta doon na tayo daghang panalangin. Amen. Di ba? So mag-awit ta migsuon og kuan Bisaya nga kanta kay alisir tamo tapos kay hapit naman ang oras no. So mag-awit ta. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang bagay ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, ugdaygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Ikabalik ang pagday ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, udaygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidlag ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabubong panalangin mo. Nadawat ko ang tanan, Jesus. Sa sama sa ulan, ginabumuang gugma mo. Sama sa adlaw, kung sidlak ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabumong panalangin mo. Nadawat ko ang tanan, Jesus. Awat ko ang talan, Jesus. Dawat ko ang talan, Jesus. Yes, hallelujah, Jesus. Salamat kay Lord sa imong gibuhat dito sa krus. Nga kami pinaagi sa imong kamatayon, O God. Kami nakabaton og kaluwasan, Ginoo. Hallelujah. Salamat kay Father God sa imong pulong nga imong mensahe karong kagabi, O God. Salamat Lord sa tanang naminaw nga dili mo labay nga kawang ang imong pulong, Ginoo. Kay ang imong pulong, Lord, labaw kabilinhon kay sa pure nga bulawan. Yes. Salamat kay Father God sa imong nga panalangin nga imong gibubo kanamo nga sama sa ulan, no? Sama sa mga adlaw nga musidlak sa among kinabuhi, Ginoo. Salamat Lord nga ang tanan Lord nga imong gipanalanginan bisan pa man Lord sa tanang membro sa among kaigsuonan sa Word of God Spirit and Life nga imong gi-bless pag-ayo Lord sa ilang mga negosyo, sa ilang mga trabaho. Nga imong gipalambo pag-ayo tungod sa ilang pagkamatud-anon, God. Salamat nga na imong millionaire, trillionaire, billionaire ang membro labi na gyud sa among pastor Alfred Caslam, Lord God, nga imong gi-bless pag-ayo, Ginoo, sa iyang ministry nga minibom pag-ayo Lord tungod kay ang imong pulong Lord tinuod man gyud, Ginoo, nga kito magsalig kanimo Lord, di man gyud maulawan, di gyud magmahay. So salamat kayo, Ginoo, sa
dinhi bisan dinhi sa RPN Ginoo nga imong gigamit ugad nga ang tanan panalangin nga imong gibubuo sa Ginoo, labi na gyud sa mga staff dinhi dapita Lord, sa guard, sa mga operator nga nagtrabaho din dapita, labi na sa manager. Lord, salamat Lord nga imong gi-bless pag-ayo Ginoo, imong gihatagan kanunay sa ligon nga lawas tanan Lord, bisan sa tanang membro sa Holy Spirit ng life nga kanunay healthy, walay sakit, husgan, daghang kwarta tungod kay ang imong saad Ginoo di man gid mapakyas ugad. Salamat Lord sa imong pagpamauli karon kagabihon Ginoo. Salamat Lord sa imong dugo nagatabon ka namo Lord God. Salamat Lord sa divine protection sa manunod nga koral nga safety kami bisan asa, walay makulang ka namo bisan gamay. Salamat Lord sa isang katulugon nga among mabatonan karon kagabihon ugad. Salamat Ginoo nga ang tanang dautan imong gidasig sa pagtigom aron ihatag ngadto sa mga imong gikahimutan mga anak kanila. Salamat Ginoo sa walay puas nga panalangin nga imong gibubo sa matag usa kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanan dungog himaya among ibalik ka kaning Father God, in Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat og maayong gabi sa tanan. Ang pulong sa Dios, Espiritu kini ug kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong maoy moayo sa imong sakit. Ang pulong maoy mosulbad sa imong problema. Ang pulong muhatag og kalipay nimo. Ang pulong muhatag og kalinaw nimo. Ang pulong muhatag og kinabuhing walay katapusan. Paminawa si Pastor